Kasi mao na ron pa, karong kanding nga. Ang gamay magtingag. Ang gamay tingag. Majong adlaw na tantanan guys. Muli-ili mi daris. Kanding nga katong nga ay ibalik dya ay ba. Dya laki siya. Dagkeun siguro. Ambot lang kapag dagkeun ba. Nangita mi og laki nga kanang na ay kanding nga. Kaliwat og Bombay. Kaliwat og Bombay ang mga ipangita guys. Kanang na ay dagkeun siya ba. Kay may among i-breed daris among mga badji. Kay majo nang gama. Mao siguro na pa gamay man. Ano man? So, darito nung sa mga kaila kay man to isang giingan nga nakno isang ibalik dya ay nga laki. So, liliin na tuog, dako basid dya. Aba dyan na. Mura pag color sa to ah. Brown. Para sa medal sa mga kanyas kaila. O yan, alapti, hindi na makaon. Mushroom na nga gikan sa kuan. Tais. Buhiin. Guys. Ha. Hindi makaon lang. Ako mama, nagkitian. Na ako ma. Ano naman, maramang kagsi. Dadang. Ne. Nawasin ko na ni Bajabas, be. May bayabas ba na na. Dahil mo sa unang bayabas ko yung kinkin. Nagkaag baka, ula, bazi na pa? Bazi, nga baka? Mangisa ko pa, kaisan ko kaadyo. Kad, ayaw na pa na ang head. Mangisa. Masing muna. Alam na pa yung mga kanding dari. Ha? Muna? Awa, Bisaya. No? Tiguang naman. Ito to ah. Wah, tiguang na. Di tamo. Di mo palit og kanding ako an. Tiguang na kay. Dali ra makuha na. Oh. Makanya am lupad ka. Tana. Nah. Mana? Graun. Alam ka nice dari ko an yes ah. Hindi dari ko an ba view. Liakim na ra ba iro. Adto kadagan ha paglakaw ra ha. Nice ka dud guys. Kuan yes na Bisayaon man dai siya taas ng pagkasug sungay. Ah di na Bombay. Kuan siya kanang naay di na Bombay ang kaliwat. So ato na mi guys. Nalili na namo ag kanding. Di man sa Bombay. May tamiglain. Naway daghan dai maling mga kanding. Ako mama, nagay-nudel ko og laka. Cha. Hindi mo dilog lakaw. Babag. Sabod-sabod siguro na. Mau lagi. Sabod-sabod man di ay. Sige, Jawok. Sige, Jawok ka ng sabod man. Pagkatandasin mo. Amo? Tanak. Nagdito ang short. Isi-isi naman na. Mula bugnos ilay. Uy, naghanam din. Naglubing mga kuan. Nangabugto. So, pagbagzo. Nangabugto. Pagbagzo. Ano? Pwede. Buho ng punuan. So, mika ajun na to guys. Kaya tiguang nga siya. Bisada man to. Di man to kuan ka. Di man to Bombay. Tiguang na pwede na. Di magsilbitog mo to yatang kuan nun. Ipangliwat. Di na to kahimo siguro. Nge. Di. Dahil kuan na guys. London Bridge. Dahil London Bridge na rin guys dia. London Bridge na rin dia. Lakaw. Tama ka. Kanong pilitan ka. Magita des London Bridge guys. Tabak, dako dala sa ulag. Uwami sa dilaw. Hindi. Naglabog bang kuya? Yaw. Di. Dadto ka maglabanan. Ito ay sa babaw. Lams kabukungan. Naglabog pa kuya. Mao. Hala ka dyan. Tara. Dahil. Just. Lagi anan bahaanan man ganida ning dapita. Hanan ba kapadas no. Ang Bisaya laman. Mga Bisaya ang kapadas ba? So ulit na may guys. Ugma unja ugma. May tatawag mapay ni humana tag panglaba. Okay. Tadi sih Ha? Maybe
kuan. Atong may ila Michelle. Nice. Kamatis, unja sili. Yan, dara mo yan. Ali, Jitloy. Dali ba? Kaso mati so cherry nga tomatoes, cherry tomatoes. Nagmayon. Ayos. Ha? Kamatis na ilaw pa. Ilaw pa. Yan. Jitloy, daghan malakak taong na atong tortahon. Gagmay paraman. Dahil itlog. Dahil itlog. Itlog sa? Itlog sa baki. Ano saan yung kinon? Nagkana. Imo ni yan? Yan. Imo ni chicken? Oh. Hoy. Ito merkado lagi. Na sila na yung pulis kanding. Pulis kanding ang mga okroy. Para sa mga guys na mo palit mi saging ni Jamila. So baligja ba? Rabi ang mga iring. Rabi ang mga iring. Iring baji, iring laki. Lingang skim-kim. Dua-dua rin sa may gagaw. Day, na-cute nga kanding. Day, na-day. Na-cute. Takpa. Pila sila kabuk usara na. Dakpa, day. Dakpa da. Kagasa ba? Li, dakpa. Pila na kabuk yan? Nasara kabuk yan? Sara? Dadadari, day. Dadadari, Kim. Dari ya, sagdira yan. Kegusan siyan tot, ayah buhi ato. Ano ha? Ngarang himusa. Dari ya pada yan. Ngarang himusa ni mo ngi. Nge. Laki? Dali ni. Siya nang baju ni. Mi girl day ka nge. Ako kalau ko gusto lang. Ngarang himusa. Dadi manibugat. Di mo bugat. Ani na. Nani, cry na yan. Ibutang na yan. Nge. Sus tabangan. Dayas na. Lingaw ba nga may laag dari sa may gagaw. Tapos sa lidang kanding dari guys. Anak siguro to dari. Lili masih sa mama. Cute. Laki man na. Laki na itlog. Oh, laki. Nalingaw skimi ni ngi. Parang lingawan ni Jag panabsab daris daw saging. Ang baby goat. Baby goat. Ngarang ka cute. Nagpagtakot kong pangingkib na ng dahon sa saging. Na. Nanay dahon. Cute ba? Imus ka adyo. Nilatuson. Ha? Shh! Buloy. Pasin mo bagnoon ha. Maligid ka rin ha. Mi. Kalito Jesus mo na saging. Mi. Ganahan sa dito pa kay dabong pa. Ihatag pa. Nanganan sa kay dabong. Ay, dala labong ha. Taguan guys. Majora duming bunok. So kamang nilabhan ang munggi pang hanger dari. Ganiya kani sago man nilabas ang mga uniform. So uniform pa mga labhan. Kabo wala. Oh no, guys, kabo. Hala bunok kalau makasabi tubig. No karin dyan puno ni gali kay kusog man dari agas. Ano siya dagi? Transfer dari pitas. Sidang ako nan guys. Taban kay sayang agas-agas. Naganihan ni sago kog laba kay ang gilabhan ang uniform sa mga kuyas ko nagihanger dadto. So wa pa jud mahurot aga mga labunon kay pag man maglaba naman may pundo o man dares kuan ga probinsya nay pundo bitaw nga kintahay na may tabuan like nga na mamatjan nga na guys aga mong pundo dari mag tinabangay mi og kanang naay kuan bagkuan bali mag-amukay ba matag may kwarta 200 sa ka 2 ka kilo nga bugas la kahoy naghamanda na ihatod sa interior ng minatay ipahalon na so nga na dares probinsya guys tinabangay mo na gitawag dali sa mga og pundo. So ganiha mo tong mi kahuman og laba ang hadi color ang gibilin. Ay dito mi sa mong pundo ganiha kay si Papa Gabriel lagi dahang katengdanan dadto. So kada kuan day guys, kada member sa ang pundo na si Jay katengdanan. So katengdanan na mo ni Papa Gabriel dajong si Jay. So ilang dajungan ag longon. So do ora man pagyas kay diha may purlon. Diha may purlon si Jay. So do ora ilang gidajungan. Kaya gila tong gidajungan gikan dito sa bahay sa Matjan.
Gikas bayad atong namatay ang hantod minteriyo. Grabe la duar ang luod mo ngagngag ilong nila dinadong. Tukan man pa sila kabuok. 8 pulihay ba puli-puli. Kumana si guys, ugma na naman may magtiwas og labas among labunon. So pasalamat po kung bunag kaguan ron kay daram may mga labas pagabelos bay. Nabaga man pud agkuan, dagum. So basig mo bunag pa dun ni. So nagitakuan dari. May madto na laman in taon. Salamat Lord kaning kuan. Ning bunag ron. May pamubunag pa gadun. Saka mo sa kadram kaya buslot man oy amo pa nang tapakunon ag lubot. Ayan. Tapakan pa na maglubot sidang lubot sa drum kari dia buslot tani. Kani sidya nga drum. Dari pa na sidya na mag-sound. Wangay kumubo na kaguwan kay makapundumig tubig na may pangbubo sa CR. Ang CR paghugas sa plato bahalag dangog ag tubig sa uwan basta kay di na magpukaws-kaws tong lado nga ba nga. So guys. Halawan kay manglaba mi daris bye. Kalang rakas ng mga galon uban. Kasawad na dari. Ang sawran guys kay madto na laman. Napuno din eh. Dari makalabaw mas mga di color. Baga pa ang pagdagom. Halaban na pa more. Gani ha pag humana mas kanang pag humana maghatag dito kuan guys. Anong uli bidagon oy. Kaysa zuman gilabang aga ang kauban sa pundo. Ya, alas ulo sige lubang naman siya kay mga may isang tugon. Gahapon siya namatay, napalubang siya largo, di siya magpabalasamar. Ingan man agatong kuan nga. Kailaran po na mo, yung isang anak. Mga may tugon siya nanay nga. Di siya magpabalasamar, basta siya mo matay. Kaya wala kung pa siya pabuto, na naman isang mga anak tanan. Yes, ila. Di siya hang apo. So kaila ko na mga guys, kung na matay kanina, o namatay gahapon, sige lubang na pahalun na. So tuan na. Kuha na pa isang edad, marag 82. So, swerte na ka guys no, maabot na ng mga idara, mga 80 kapin. Okay na na. Guys no, kaysa luoy mapad ka og mga kuha na, kanang tiguang nakaadyo kay, labi nagladyo ang mga anak nga na ba. Pero kato si Ja, dihagi ang mga anak das ilahara. Deura pud ba. So, mo pa napalun na taon nagamang ang pundo. Ang kauban sa pundo. Pumanay nakalindot dari sa mga guys kay nami nga nga pundo ba. Kanang nay grupo nga gi kanang naigi nagiti anay na mga grupo nga ingana tawag na namo sa darig pundo ha o mas daygingan nga tinabangay kay arong mapahalon na agatuang mga mahal kinabuhi kintahin ni taliwan na dani kalibutan na so mapahalon na ing taon kay sawag kasi kay masidlan nga pundo na luoy Ginoo ko mabahuan ana man punnoy kuan gobyerno pero lahi ra jud guys ug naay ka ng grupo nimo ba kay nay mo pahalon na nay magkubkub ato sa materiyo. Depende sa tagteng nga dugon sa ilang kuan lubang bag pakubkuban nila or ipapantiyon nga na. Diyan ay dadyong napoy kanang naay tiga magbuwak, napoy tiga magkurus, napoy kanang tig luto, kay naman nga na naman mga kuan ay tig luto, ay tig hugas. So nga na guys aga ang kanang pundo ay tig kaos. So grupo-grupo siya, katong tanan nga ning sud nga membro ibahin-bahin na siya nga atud tong magrupuha ka na bilong. Tong pag-Gabriel na dadyong so to siya sa una sa luto man sa pag-Gabriel ni hawa man sa luto kay daghan nakaadyo. So nibalhin siya to sa dadyong kay mao pa mga kuan mga kisgan buyag mga bata-bata pa. So to na napahalin na ning taon. Dani 1 man. Ngayon sila guys umuwan ko no yan kay nanguwan ko no nang sana. Tinga na pa kada bitaw. Nawili pa kuno sa kalibutan. Ngayon sila basta ka na magwan-uwan bitaw nawili pa kuno sa kalibutan. Baw ba pag tinuod ba pud. Tina na guys di. Iso na tinuod guys no. Kami nga umuuwan din ka maglubong. Nawili pa kay katong idara ni ng kadya. Anhing ng kadya sakto naman pud to. Kadya ba pa kadya? O si anhing ng kadya. Kaila pa to naman guys. Si anhing ng kadya 80 na kapin. Bless na kaso abot na tong idara. 80 kapin. Guys,
Okay? Ano guys, nakapanaod na ka dyan may tubig. Salamat sa Ginoo. Nagsige pag bunak-bunak na. Nakapanaod na mig. Pang sabaw na ina mo, upat ka kantinir. Manang ibutang dari. Darag mga kantinir, darag ipabutang na guys. Ada agra, mapit na puno, akad ko. Aman na si Zani ko ang ganihag tubig. Napuno na sa balik. Salamat ka Lord. Papa, nisawad tumira to sa mga gagmayng galon. Uy, tali puno na po. Sorry. Kaya pang gana ang panahon. Nakausawak sa matupa, pwede na siguro ito puno na to sa kuan. So, puno na guys, ang mong masulanan. Salamat ka Lord. Unja. Unja to tab na mo. Nasaura na po. Dari amang tab sa CR. Amang tab dari. Nasaura na po. Thank you Lord. So, na guys, puno na ang tab. Salamat ka Diyos. Kasi nga uwan guys. Ganahan ka ko sa mga uwan. Baka makasahod ko. Daghang tubig. Puno na siya. Then, muna yung ganahan guys. Daris mga kung si pala mag-agas ni mga ripuha. So, talaga sa lami ang si panig-agas guys. Mag-agas mo lang po din sa usahay. Ganahan. Mag-agas-agas din sa amang. Pero na ganit tubig guys. Magsigig, banak-banak. Oh. Ganahan gazad ko. Isang sigig, banak-banak kag uwan. So, puno nag-amang. Tabon siya na yung kalipay guys. Basta mapuno ni ang sila nagtubig. Gisira na sila guys. Sira na sila na guys. Kay na ay lamok masud mo na umisang isira diha. Lami ang ta guys og sige pag-agas dari gripo kay na gazad may sige kaligo CR. Nakayo man pag sarampon mo agas darhi kag wang mo agas lang maganahan. Pero harang abrihan daan agamang gripo daris karang natengod sa tab kay arong umuagas manggani puno pud siya kay kas ang amo nang sagi kuan o sige man abri ning gripo ha kay aron lagi makasahod. Kay kas pag mata na mo ana puno nagtab. Maduro pud sa pagkatatan na wa tubig, wag agas. So na guys, managazid mig panawd. Lipay gid ko kay daghan mig nasawd ron, nagamang mga pangsabaway to nakasawd mi. Kay medyo dugay-dugay man ag bunag sa uwan. Salamat ka Lord sa uwan, kakasawd mig mga kasawd mig tubig diri sa bahay. Bahala di mo agas guys, basta magsig bunag-bunag kag uwan okay ra. Bitaw. So na guys, napuno na gid ag among salanan diri sa tubig. Mara na man kalipay guys, bunag kag uwan, manawd mig tubig. Sa hinlo ko dagat ng bahay ba, makapanghinlo tag maazo, makapangmap tag tareng. Di lahi ra jud ng way tubig kay na Ginoo ko. Like tinipid-tipid og tubig lami man tong daghang tubig. So managa jud guys, thank you Lord, nakasahod na mig amang kuan na ito. Gatos kanang naay ayun na mga drum. Kaya mga isa ka drum nga nabuslot. Kinabangil siguro tos bato tong kanang isahang lubot ba. Bangil sa bato, nabuslot siya. Ang managluto ang mga ship cook guys, that is bye. Papa Gabriel. May I see your kuan pader mong giluto. Uy, kalami. Sa may nganda ni gab. Beef stick. Uy, kalami giluto Papa Gabriel guys. Beef stick nga way sibuyas. Way sili, basta kay sulo ra silang beef stick. Kalami. Nganta. Grabing lami akazo. Mo na masid aron panihapon guys. Aron dali aron magkasug oras. Uy, mudto pa man to ganina. Mo na masid aron panihapon. Grabe, ang lami agad maluto ni Papa Gabriel ba. Mo dyan ang kaliban ni Jadid. Dati, agamang kuan. Katong atanggi ambitan nga karne. Kasi na migluto te. Manggi beef steak, manggi kanang sabaw, kuban. Salamat ka te. Amping mo tanan diha te. Lipstick ta kamay guys karon di ta bang luspad. Ha, kumus kuma. Bitaw guys, nag-affiliate ko. Mana hanggi example aghang kanang hanggi example aghang lipstick. Kung makapost ko kuan ba. Bajing gamay ga. Unggoy. Aligo ni ganiha, napantira rito sa gawas. Iringgi kabuhi. Enjoy sa kadusuan. May ka-video ka na po pantira man, nagbiting shot man, nagbajing gamay ja. Nagpantira man sila naligo kaniya sa uwan guys, pero na-enjoy jud ka. Kay daghan ka tubig no. Arang gazang kalamig ka so guys basta na tubig sa bahay. Mura gazang nay, mao gazang importante tubig. Sige ko Diyan sa man ang gripo dar guys nga sus. Ajep-ajep man ang gripo dar mo agas uganahan. Di mapolon tag abre, nag abre dito sa kuan di mapadi pool nila uy baw. Or di dyan siguro sa dari kaabot sa amo.